Gilauman nga mudagsa ang mga deboto nga musugat sa translasyon sa imahen sa Senyor Santo Niño sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Mao kini ang gipangandaman sa syudad. Busa karon pa lang gipaniguro sa city government ug sa kapulisan ang kaluwas sa mga tao. Ilabi na sa simbahan ug sa Muelle Osmeña, diin mugikan ang imahen alang sa fluvial procession. Samtang karon pa lang puno na ang mga hotels kansang mga guests nagpabilin gikan misaulog sa Pasko ug bag-ong tuig ug mulahos na lang sa sinulog. Gilauman nga mudagsa pa ang mga turista aron mosaksi sa Sinulog Grand Parade. Nagpaila lang kini nga maayo ang dagan sa turismo sa syudad. Ilabi na nga ana-ana ang Terminal 2 sa Mactan Cebu International Airport. Sure na naiuban mga hotel na nag-create na in preparation of sa influx sa sinulog activities. Ang mga pahimangno sa police this afternoon ang among peace and order. Sa mga pahimangno ana is careful lang ang mo attend ug mo tan-aw sa sinulog nato. Even for those nga mo simba kay tungod kuan kay mga tao, daghan jud kay ng mga tao. So ang ilimit nila kung sa ilang dadunon lang dili magtudo.